Morning guys, mahota. Wala may kinhason dia. Ngatag ni Ate Indang kinhason. Nanginhas man sila gapon, tag kami may kauban. Di ba? Magisagulan uguan. Come on guys. Kana kami. Dali ate. Huy. Pagdali na. Hindi mahigop ko. Daman ta Duterte dari. Dali na. Kata. Tapay po tumaya. Mother. Diyan na kay magkaan sa mi. Luto na dyan na yung itlog be. Luto na na. Ano, babaho na? Dapay tundan hinatag ni father. Tatay nga tundan. Mga ta, maho guys. Kuya, dali na mo. Mga kuya, sila na kung sila. Dugay-dugay mo mga an. Okay. May namiag sabaw. Ano? Uno nga naman eh. Kung saan naman dahil nagab? Hapon. Gapon? Pinarong eh. Gapon? Madapa man na kay. Pumlabos mo. Dapa na te. Lami yung humot. Lami ng humot-humot baho-baho. Wait tao. May suka. Kaso ka to, patulagan ng sili. Butang ikaw. Pagkuhan. Butang na rin mo plato. Karib mo plato. Butang irig suka na asin. Dana rin ti. Eh, na pasok ko sa kabik. Wasa ko sunak na rin. Bago. Parang lami ka sukuan nga sa isabaw. Liken. Dari, butang rin ayun. Kaya manghugas na buka. Dari sa kang plato ha. Pagbitbit nila mag-asin bibi ikaw. Asin ha? Kuya, dali na. Girl. Kung isa ka kubo mo parang asin gamay ra. Tunon. Aso ka, pun na. Kan na, sa pala. Sa pala. Kita mo na bang yung suka? Kanti. Ano, pero magtagay na pagkagilo. Lami ni nga ni bang dayo tagkaon niya palayason ta kay natay bata nga sugo. Mas lami jud yung magtanom. Kay nangatay anihon. Oo. Kaya suka? Ha? Kaya suka? Lamat Ken. Aman agwa na to, be. Pag-anak ni Andaya. Nanganak na day kamangguan niya si Andaya. Ayaw naman ganit lang si kami. Ano ba hindi yung lut-lut man? Pwede man ang gawas. Gala. Minas. Oo. Ano ba si Inday? Toothpick. Hindi ako hawit pero Ikaw. kuan ka. Ikaw rin kuan. Ikaw rin tang-tang. Ma. Silang ginong bata. Lagi pa. Paan? Aray. Kaya okay, may bukaw na to. May bukaw na pag nga. Siguro kong lang. Bukaw na. Bukaw na pag nga. Magpapang na di ba doon? Wak man mo ambi. Diyan pa yung lapuan. Nagas ka nga rin. Dami na siya. Yung akin. Kaya may akin. Dahil na, pagka na. Nagkaanak ka. Oh, ano deh. Maho guys. Maho na kuya kaya. Nagsa kuya Gail. Nandiyan ako sa kuya Gail. Kanday. Naman makuha ma. Ano naman? How? Yeah, oy. Dah. Yummy? Na manguha na juta dani sunod Sabado. Bantay bitaw di ka mo kujo. Pasukas kendin kay elimutan. Kay may halo ito. Ano pag ako? Yawa. Ano ba yung iwang? Ken, aw. Be. Ini mata ni menik mo tingin na yung buhok. Kalau may mo kang bibigil sa Chinese. Nga? Ayaw ko yung kinukaay si Kuya Guy. Yung make up. Hindi sa pa yung mata bibi nga. Tanap ako yung mata bibi. Orang jenis itu. Kin di man inana. Tinggal di man. Teman. Gabriel, hawa. Gabriel. Mata oh. Sa mata ha. Kaginggaw. Liwat na Ilia no. Grabe si Kak Lia. Papa. Ada iso nagsuka. Sid. Nigda mata ng buntag. Manahay ko naman. Hay ko sa malakong. Saan ako? Ha? Ang sao na aliya? Bakit siya? Minas na na.
May buntag. Pero sa Muslim, kung to kay Chinese, magkausa ba sa Chinese nang may buntag diya? Good morning. Chinese Oy. na! Kachikang kang at ikungkung. Di! Tiyo. Hi ko. Barangay Piti-Pitiw-Tiw. Ay, minaw. Hi ko. Barangay tiyo. Barangay Piti-Tiw-Tiw. Takasan kang barangay. Barangay Barangay tiyo. tiyo. Bitaw, di ako nakalimot. Hi ko. Hay ko. Good morning. Hi ko. Yo. Ay ko. Nga, day. Oo, ako kalimot. Diba no? Pong. Hi ko. Barangay Piti-Tiw-Tiw mo siguro. Balang suso. Barangay Piti-Tiw-Tiw. Malibag, lumampun. Magyapon. Ang sikay nga kayang palayaw. Madilig ko kuha mo. Tusok ko na. Saon man tao ning ako. Man jud ko ito. Kasaran daw ko nakakuha. Suka ganit. Saan man daw? Wa day. Daganang Turon mo na pa niya mapanghaon. daganang gitusok day. Pang-pang. Pero sa magma? Yan. Ang sumana. Karon na? Karon. Dahil sumunod. Jud ka be? Itang pa lagi. Ayos. Ano mo na? Di day. Matay ko na. Masalamat ka ko sa kukalingon kay gamay na disgrasya sa kukalingon. Diba be? Siguro ba'y magmahal na kung laing, imurang ma. Balagda ko ti dyan. Basta nadjadjad pangitag. Kuntap ambulansya. Tingnan niya ang tijan. Ang badas na nga, eh. Buras kong iliyat, eh. Ge, anak na kaliya. Buras lang kong iliyat. Bebe, nakinamdam ko, doon ka tuloy na sa liya. Pauwi. Doon ka tuloy sa liya. Wala pa. Masil. Duwa. Wala pa. Agad pagbuot, kaya wa pa kakabron. Ito, doon ka tuloy sa liya. Di ko kalimut. Ha? Di, oy. Doon ka tuloy sa liya. Nganak na ba ko na to pa? Pero balik ko ito, pirahan nga. So, mga tuloy ka sa liya. 2019. O, tanawa. Na-hospital ko, vlog. Higa. Tubig sa mami. Morning. So magama na po may turon sa Papa Gabriel. Kaya sa Papa Gabriel naputos pa sila sa gahang popcorn. Oh, yun mo doon. Tugnaw. Tugnaw po ko na sila guys. Ito, so magama may kuhan sa koktoron ng puto sa koktoron guys. Mamungkag sa kodaring tipya wrapper. So, kanron. Lunes karon guys, adlaw nga Lunes. So second week na ron sa klase. Second week na ron sa pagkuan. Klase. So, ano po guys, balik na patas pagka-busy dani kada adlaw. Straight na po tada ni busy. Kada adlaw tada ni gamag mga kuan, baligja ron natay baligja ang eskwelahan. Ano ba ito naikid? So, busy na pag-mikasos pa pag-abdil. Sa oras ko, oras na, alas 4. Alas 4 pas kadlawon. So, ikakay namin dari pang mutos sa mga lumpia wrapper. Kapang was ng baligja. Pumutos. Pag tubig, kayo mo lagi dali, ramawa. Kung magputos na rin turon. So, pag Gabriel may magluto na ni Ron. Putos taog. Turon. Yes, nandun na naman eh. Natay, ginagmayin koan. Ginagmayin ita. Malagi nagmayro sa koan. Malagi nagmayro sa kanunay. Yes, no? Ano? Hindi mo pa doon.
Naman, basta kanunay. Guys. Nakakuan mo lang to guys itong na MVP player karon nga si Rene Baterbonia. Rene Clark Baterbonia. Na taga-Agusan siya. Trending man sa kaajuron sig asa trending ng kanang jang kuan about that niya. So mo tong nakakita ko niya kana trending lagi taon na siya. So pang pagkakita na hada niya nakurat ko ba kay kamumayeng man siya kuya gay ni sa isang bayhon mapanggail na binagtinalikdan binag ka ng mga dani bitaw nga dapit dani siyang abaga murag inabagahan ni kuya gay nampi inautas kuya gay nga pareha sila inautan. Pag primero na tanaw da ni sa arna krata bakang may ang sining kuya gay yung bata basketball player sa kuanang bata siya kanang na ay MVP player na siya katong pagpang kuan pag palarong pang bansa mo nang budget siya ilado na siya ba haniti pa siya kadyo sa mo duwa og basketball bata grabe jud kada labay ni sa newsfeed dares kanang na kuan di jud malikayan nga molabay sa kay mo lagi taon sa topic karon kay tungod sa nitabo ni Javi bitaw nga nalumus dito sa kanang Aurora luoy hinahanaan ba isa ka inahan kay siyempre inahan na ba ako ay nga na mo nahitabo ni Javi nananghid pa ihatid pa ganit siya sa isang mama des ihatid pa ganit siya sa airport sa isang mama pagka June 4 tanin sa airport kay gikuan man lagi siya gikuan man siya sa Ateneo Manila nga waon siya haniti lagi MVP gud siya sa ilahang kuan MVP gud siya mo nang gikuha siya sa Ateneo so isa in taon pang gigrab ang opportunity nga gikuha siya Diyan gikuan. Ato siya kay nalagi siya taas nga pangandoy. Taas kadto pangandoy bataa. Diyan nga. Kaya kung ako isang video nga ingin siya nga I'm just a kid with a big dream. I'm just a kid with a big dream. Makahilak ka magtanaw na siyang video. Grabe dyan. Diyan. Moto nalarga siya. Pagka June 4 nilarga siya nga itong Manila. Okay. Mula itong nalagi siya dakang pangandoy para sa pamilya. Diba? Auto larga siya. Pag abot niya dito sa Manila, pagka June 4 abot ng Manila kaya nag-aeroplano naman sa ilang ijahang kauban ijahang coach si Coach Jess. Pag abot nila dito okay man hatad siya sa isang coach dito sa dormitory sa Ateneo. Para lipayan niya pag abot niya dito lipay siya kaya nakabot na siya sa Ateneo di Manila sa Manila nga kuan silahan. So, kuan ipakaan pa sa kuno sa isang ng coach siya divorce pero sawa pa kuno pa siya o pa sila mang kuan kuno malay to aralipay ang taon niya ka nakaabot na siya sa Ateneo Manila tapos pagka kuan na gibili na siya isang coach dito sa bang mag-training naman dito sa itong Lapita sa Aurora gida naman silang coach gamot kadto nga katingadaan kadto nga training nila kay bawalan sila og cellphone by ning chat nakachat sa sisahang na mama mabawal mig cellphone mga 1 week siguro bawal silang cellphone kay mag-training ko pero agi lang pag-training dito sa dagat mama pud na timingan nga linog pagka 8 pizza 8 galinog ba sa to time dito pud sila sa Aurora Diyan. Terus kinuha ko kay nabuing baga dyan. Nag-training sila dito. Parang nagkakajogbawd. Nagkakajogbawd dito ba? Diyan. Kuan pa wa na. Pagka pizza. Wala itong pizza. Pagka 8. Wa na mo naman to'y nakuan mo namatay ko noong taon magbata na lumus mo tong grabe itong mo to adto tong time mga nakuan na trending kay itong pag-itkuan sa itong mama nga nganong namatay nga training raman basketball naman nag-trainingan sa anak nganong abot og kanang dagat
Ano nga na lagi ko daghang pangutan isang mama nga makakuan ka ba makapangutan na kasi kay imposible ka adyo nga nung mamatay agi sahang anak nga mag-trainer nga man og basketball so grabe jud pag dagkaagbad sa itong lugar krento pa ng ilang coach puro gaba ilang coach nga buang makaingon jud tag credible nga coach kay na something na nga kuwas isang pagkatao kay isa gani mismong anak ug asawa ning sulti ning tingag na gani kanang isang coach ni Rene ingon naman gani nga napasidaan na dito sa Ateneo ni ingon nga nganong injo man ang gidawat na tawhan nga lain na siya manggigil na siya mga bata ay kuan ay ingon manggigil og mga bata kuno ng coach nila kung sa ato pananay diferensya di ay hindi na diferensya sa utok ng ilang coach. Sumotoy na hitabo ni Rene agi pa labas na nalunod ko no ang taon kaluis bata. Taasok pangandoy para sa pamilya jag ingato ra yano rin taon si jang nakuan nga nalumus. Pwede ko katuo na to guys ang nalumus tong bata kay ngano ni ingan to isang mama nga haniti dyan mo lang uy bata ka nagdako tog suba ang ilang lugar dako ka jog sapa ni sa mama posible ka adyo masi itong kaligo upuan ka ubas ng mga igagaw sa malumas ra ingato so kadudahan ka adyo sa pagkita pa dyan sa na may video diha mo mga gipang post nga video ni Rene nga parang nasa dyan akong tajum din ni mga tajum din ni there's ng tiil na tajum so sa lamang pong kuan yes ba kasi duga kuan to sila sabi tong na ilang itawag nga hising siguro nang yung baron murag mao man jud siguro nakasagaran ng mga eskwelahan labi na og anas mga college sa anak pang Ateneo kuno na ako no daghan mo ko na danggan lagi na nang makuan so na ay posible nga ingato ag himo nila so mga kauban na sila kay bawda ng bata og na giinsan to Rene gampo jud ko sa Ginoo nga nay isa mo tingog na nila mo sultis tinid ug sa sinahitabo ba o di ra jud kasi Rene si Adili man ay duha man di sila uya pang Adili nakalimtan taon na tong Nigerian bitaw nga isang kauban mo kuno to ning kuan nga luwason si Rene jud bot na sang pagkaansaa nga sila mang duha na kuan basig silang duha gipang muspusan di ba ay kana ilang coach kay credible man kuno lagi na ilang coach na ay lagi something sa utok ambot nga nung punang gipatudlo man pud na siya kana may gipahandle na ng mga cosplayer nga lainon man kuno na mo kuan ng tawhana lainon jud kuno na mo training labaw pas army kay diha man pay nanguan diha man pay nang naningag nga mga estudyante bitaw niya sa una ningon nga grabe jud kuno maka-training nas kanang ay kanang coach Baldwin may ngan tong upaw nga trainer puspusan kita bang kita nga ingana manggigil putas kapengot kay siyempre sabi nagkanapot tay mga anak bitaw makakuan ta ba luoy ta maghanangna kasi kamutan hang daghan magtan-aw tong was bata labi nag isang mga videos bitaw nga magduwa si Jay nga na isang mama ran taong lipaya magdagan-dagan taon isang mama kay mugakos labi nang kuha na sa ilahang basketball grabe yun kay bawa mo na guys nga topic kay na dyan na trending na siya karon siga asa ka mo tunong na siya nga balita luoy ka adyo no isa-isa kainahan grabe ka dyan hinikanan may nga na imong anak ta asok pangandoy dyan ingato pilar ka adlaw nga nabuhag si Janinjo na ingato na siya so sino grabe sa kitas daghan ampo na naman dyan taon taga-agkaligan sa mga ginikanan uy kurangan mo ka ni pa magkuhan sa kudat to bugnaw dali ang puno ang pagkunawon daghan pa na yun ha? po 30 na abot pa na naman lagi ko ang hinog so naman mga mas papagabril guys magputos tayo sa mga turon
So ni-share ako nito gamay guys kay mo gud din taon na sige na hug. Amo na makano na makit-an sa timeline sa digit malikadan ba nga makakita ka sa videos makahilak kas kaluoy. Ambot jud ano jud. Ngani na siguro ning gini kuan ta ginikana na ta. Ngani ni kuan ba sa siyempre natay mga anak. Nagsulod ning duha ka laki kuya galing si Kuya Ken. Kuan ko ba nga sus Ginoo. Tao na lang. Kuan jud ko. Sabi na si Kuya Ken, si Ken hilig og basketball. Basketball pa ni isang kuhan. Kanang si basketball ato na tong basketballan sa mga dari sa mga kay das unahan na may basketballan. Na siya. Si basketball hilig pa sa basketball. Mahadlak na hinuong ko pa ko anon. So, ano ka naman na, dua-dua. Ang bata ba? Exercise. Makuan ko magtanaw tong bata kay kakuang ka anggid-anggid ni Kuya Gail. Sabi na talikod pa no. Kuan ka. Kau anggid ni Gail tong bata Mapod ni hilumon. Buutan bata makuan ni mas bata mga buutan. Ni si Rentown siya. Yung nga to yan rag patay. Limon yung kalbo. Palagutan makapangutan awon. Ja, wa pa di kuan kanang naay explanation nga tarong ba dapat pagkahitabo dadto ni Rene nga to maganing way mga pole play dapat ning tawag siya sa ginikanan nga mo yun nahitabo lain may ning tawag ang coach man kuno nga dito pas laing nasud nagkuan ang tawag mo na pa may tawag sa ginikanan mo ni na nahitabo sa mga anak da pila ra kun to ka kuan seconds so grabe karatas inahan ni tawag. Sigkin sa naman pang inahana, Ginoo ko. Hindi ko ka-imagine. Sakit ka doon na stughan niya, Ginoo ko doon. Hindi ko ka-imagine guys nga tumoy. Hindi ko ka-imagine guys nga tumoy hitabo ni itong bata. Taas ka doon sa pangandoy para sa pamilya. Kasi nga ito nga turag, nawa, tanan. Kanaingan si Johnny, at pas na siyang coach, saning uli siyang coach. Coach. Yan si Johnny Coach Jess. Sa isang coach kay itong basta sa nilaga upuan na naman sa coach nga nagkuan niya. So ningan sa isang coach Jess nga kanang coach di ko muuli og di ko muuli og Davao mga 5 years kay gusto na hang taga anong mazong kaugmangan na ginikanan gusto ko paitaan ako uli na hatagan sila na og mazong maon yung maigsuon ko na dyan yung isang mamagpapa ay parehar lagi yung taon po nato parehar lagi yung taon po nato pobre mo matong support ko dyan coach nga sige tagkoan nga amping tama na itong hitabo di ay natura di ay yung taon hindi ko luoy hindi malikayan lagi imposible sa gaadjong malumos ng bata agas kay kamauman sa kuno tumulangoy yung isang mama so abang-abang na naman sundan mahatagan ng tao ng bata aguan mahatagan siya og ng tagaan siya og just matagaan sila og hustisya silang duha sa Adili si Adili taga Nigeria na sa Adili guys panja ay ngari yung tao ng Pilipinas para pun makipagsapalaran kay buwa lagi basketball lagi hilig lagi ang taon sila hilig lagi ang taong basketball so dira naman dahil pas Pilipinas mo yan isang life kaluoy mo po kaluoy yung taon mga batang nangandoy para silang kinabuhi lagi wakasan na sa mga taong buang primero dudad siguro guys na nazi kabuang na ng ilang kuan diya sa toy kabuang akong tayma kay imposible ka adjong malunod ra nga nga kadagkeng tao mga lunod diyan nga nagkuan nga patuhod ra kuno bato pabaywang kung ipaadto sila sa tubig jag istorya pa nga nako may pabagat nga ibutang sa tiil nga tag 20 kilos grabe training nga wala pa mas army alaga jang kaita so kita gajang mga nay mga anak maka kuan jud ta maka relate ta ba
Nga na, grabe ka sakit kung naitabo ni Diya. Sakitan ganitang mga di natiigon sa nanaway rata. Kakuan na ba? Samot na gilikanan, samot na isang mama. Doon na ito paglargan ni sa airport pa doon sa Manila nga. Parang taong ka sa isang mama, parang isang hilak. Kung saan taman, lakaw sa para sa pangandoy ni sa isang pamilya. Abdan rag 5 ka adlaw, matay ng bata, luujaw eh. Ko ka-imagine. Kampo sa kus Ginoo guys nga tagaan sila hustisya silang duhang adili. Mapreso ng mga taong nagpuan hanggang sa mga ni tinuod nga panghitabo. Konsensya ang tanay sa mga kauban ba na antay masturi mo sultis tinuod doon sa zinigi hitabo ugat sa buhat nila tong tayma. Nganong na may mga bugun siya. Jang dari na may pasa, jang mama, jang dini. May dakong kuan, dasang tiil, murang na mga unsa po. Imposible ka jug bawd tugas ng hapak unsa na kuan. Aso ko yung nagbawd to unsa na tajam. Grabe kong bara tong dag kinamo. Bawd sa Aurora. Unsa na sidahay ka ng bara diha. Kung ka-imagine din. Sakitan kung magtanaw ba. Kung nadao pala man guys, nadao pala man kwartaan palmang ko. Sus namiga sa diyad to karon mo kali-iliin taon tanan na isang kuan. Sa ladyo man tari mata mga mayaman ari laman tas pag-ampo. Hatagan sila kuan. Tagaan sila justisyang luhas adili. Diyan sa mga sila itong time. Ginuurad sa nasayod sa tanan. So yun ang kabuang. Siyempre mo dipinsa sa taga dipinsahan sa nilang coach nga gede kay hadlag sila kuan na yun ang eskwelahan madaot. Mayaman na ng mga estudyante diha. Lagi na. Mahal ng tagkuan. Huwanta nga po atong si Rene o si Adili. Si Divine Adili may zangan. Huwanta nga to aba. Ipangga unta nila kay si Rene ipangga ba jang maadyo sa isang coach daris Agusan grade 11 o 12. Motong alang sa kapinangga sa isang coach. Diyan gipasagdan na dahil kunon sa coach sa Manila. Nagoy mga post ito guys na ingan nga ipangga sa Davao, gipatay sa Luzon. Kagwa. Ang doon siya. So, kuha sa kukuan. Kaya po ang agamang banana. Ano nga guys. Nakasitar good ang mga kuan guys nga. Ipangga na kanang na ay Mindanao gipatay sa Luzon. Sabi mo iya bata. Butod nga no masakitan jud ko magkuan. Masakitan ko maghinaon na kung bata. Kuan ko ba? Ano kay kung nasa ko tay anak ba? Sakitan pa magtanaw sa isang sitwasyon. Yung ba sa isang nahitabo. Butod. Luoy ko. Primero ko nang primero gol pagkakitahan ang dadto ni Jabba trapa na ang laluya man yung bataan ni butong sundan na katong mga videos sa isang coach nga to day pangitabuan nga bigat uy makahilak ka magtanaw sa isang kuwantong bataa sayang ka isang talento ba na entrang ingat to hanaw ratangad sa kuan kabuang sa mga taong hilingaw sa kinabudyo. Hindi ito ang mga so ito na guys, sugod naglutos pa taga-bris amang turon. Magkakay na po dito para sa itong kuan. Kuwang ang mga kuan. Pulbo niya.
Rene Clart. Agidangan guys kay kuan man. Rene Clart Butterbunia. Jahang angga. Bobet. Bobet jahang angga. Kana ba dang 18 years old. Baguhay pa ba sa 18 das May 8. Diyan namatay siya June 8. Matay siya o gipatay siya. Ano ba? Ingan man lagi nalumos ko no. Pero nalumos mo. Grabe naghana kagit. Tagum. I-autopsy po siya sa kuan. Istorya. Nalumos ko. Nahudtan ko pa niya na. Hudtan sa tukuan. Kaya labi nagi. Bunaw-bunawan to. Insa to siya. Kulatan sa. Usa gi palangoy sa dagat, kapoy na kasuglawas, wad-an sa kag umoy. Lumos jud ka. Mo jud siguro to'y rason. Gusto mo ako. Haluoy ang tayo. Suwatang inusinti ko. Sato usa. Ha? Sige, magsusis ako na sa tubig. Puno na ba? Medyo gani kaning agas. Puno na jud. Hindi ka na kaning agas ron guys. So buntag na. Alas 5 na sila ni hapit. So nasugod na may luto kay alas 6 kapin. Nagda naman na. Napaang nagsasaga guys. Kasi lutangan rin kay ang ligo na sa mga boys. Kuyas. Ngayon kada adlaw guys. Kada adlaw na patara ni bakod o kadlaw. Naharapot siyo. Guys, dami saging. Gani. Muna yung magamaan nga kuan. Ganang banana Q. Tapos papagabrel. Luto na sa papagabrel. Papagabrel magluto. Kaya makpak pa ko dito sa mga apang banana Q hun. Bana malatik eh. Natikan ba na siya guys. Bati nga dong. Bati dong. Pabutangi nga na. Pakainit pa. Kakuan. Ay, makpak ko sa ulo na yun. Makpak sa ko. Kaya matulin tala ni. Data mo video. Na guys, luto nag-amang turon. Na, luto nag-amang turon. So, dapat nag-amang banana Q. Luto na. So, magtusok sa ko dari kaya mahalo na ni. Pag mga kuan. Kung medya naman sa partner sa tanga. Sakto rin sa kadagkaan nga saging. Udah ke pagkajokan si tagatang ising ko ingani. Ngis no, bitaw. Tepat sa parjot. Kasi ibag-bagag sa re. So ano rin isang patusokon. Isang tanga. Parang singko. Tapos busog na mga bata. Ako ito was na. Pagkakabog ng lutuin. Dali ara pag oras, bakod may alas 4. Alas 5 na. Oras pa eh. Mag-alarm? Stress 40? Ano, stress 40 na. Ano, huwag ka naman alas 4. Dapat taga na size kapin. Larga mi dari guys, na size kapin. Bye. Ito na po. Stick. Ito na stick ba? Ito. Ang gusto mo? Ha? Tapos kabaw? Ako rin tiwasan ko. Mira kuya, kung ano mo niya? Makod na mga kuya sa lugoy na sila sa kanding. Sumuli lang tariya kada buntag, kanding. Mga hugasan gagmay, mga ginamitan. Okay. Wala lang. So, wala guys. Aton ka. Cute kasi pa nung sagingan eh. Ito. Kanina iba na yung mga partner.
Sa itong karawon to kayo itong di mapagod rin at banana Q. Ito na sa papag-abril nagkuhan. Ikaw madyan na rin mo? Gab. Dara na mas nagluto guys. Pero dali ra. Dara ko sa dara mis na para na mis nagluto. Karon dali ra siya balutoon. Luto ko po sa hotdog. Naligya ng hotdog man. Nabaligya po ng hotdog. Manok. Kuha na may manok na to sang manghod. Aki. So, sana itiwas og charge guys kay kanina puli ang cellphone. Yan. Ano ang mga kuan kabisihan everyday. Ring kakay. Ano siya guys. Ano andiyo ko sa mga kuya magparang gud mo eskwela kay aron na may kaumaon. Ampo pag kanunay sa Ginoo, nang sa Ginoo kanunay. Apa? Hoy, kuya. Dapat. Wa pa yung mga partner, pa ng partneran. Pero nga rin ilang puro mabad ya. Yan ilang puro mag na yung partner. Sa eskulahan guys, dada na among chicken, hotdog, o mananaki o toron. So asa gitabunan kay naay langaw. Ito ang flag ceremony ng mga chikiting. Hit si flag ceremony na sila. Harang mang inita, wa pa man sila nagsugod. Lagi. Handa na pod mi dari kakay na pod gada adlaw.